Ay, good morning. Kisa si Ma'am Lydia, ma'am. Kabalikuan mi sa senior. Sa senior? Oo, maghatod mi sa ayuda. Kabali, ikaw mo kaya mo nabubutan sa paano? Nagparabot mi sa mga senior ba? Tapos mo pangalan nakabutan diri. Nga nami hatag si mo ayuda. Ito. Baligi bunot-bunot pa mo una gud, ma'am. Ogi isa-isa sa namo kay maro di ba gud makaya og kwan dunganon tanan kay daghan baya mong senior. O na ba kay ID dia, ma'am, sa senior? Pwede ta makita. Dili na ko sinay iro. One eternity later. Atong gipakuha si ma'am og ID sa sinya para jud ma-atik lang gid siya og ma-prank na to. Pwede mo dayon, ma'am, o iro, ma'am? Pila na edad mo ron, ma'am? 64. So dili ta, ma'am, dala ma'am kay nami papirmahan si ma'am og mga make picture dito la sa sakinan. Ay lang, okay na picture yun. Oy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, wala akong sapat na salita. Walang katumbas inyong pag-aruga. Surprise! Happy birthday! Happy birthday, ma'am! Gusto ay buntag pa di ay alas 10 ata happy birthday, 64th birthday. Mapayla-ila dahil may ako dahil si MM and kani si Abby. Hindi ka ba gisante? Digos Flower Shop. Sa Digos lang nigikan. Niya kabalo kag kinsay gahatag nimo ani? Sila Sila? Kasi uyab nimo, nakaiyab ni ko diri ba? Mo so yan nimo, uyab nimo, ma'am, na dire? Ay na sila yung message pero sana ko basahon kantahan sa kanang happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Make a wish and blow your candle. Tulo ng luha ni ma'am. Hello nga, ma'am. Yay! Happy birthday! Medyo kayo idea kinsa? Tata. Tanaw na to si Tata ba, Jud? So na sila yung message. Basahon ako ha. So ana sila. Happy birthday, ma. We hope nga hatagan pa ka og taas nga kinabuhi. Aron makauban pa ka namo og dugay. Stay healthy and we love you so much. Unta, happy ka sa imuhang birthday sa amuang gamay nga pasurpresa from Tatski and family. So dili nagikan sa senior, ma'am, ha? Pagka to, ma'am, prank lang to, ma'am, ha? It's a prank. Kuan. Kanang unta tagaan pa siya og kanang may panglawas perminte. Tapos kanang laban lang sa live. Okay. Ano mana nga hilak mana. Ano lang gamay, ma'am, para makita jud mo hang. So salamat kayo nagitagan ko sa Ginoo mga anak kabutan nga balakon og ginikanan. Ito lang. Sama na nalipay naguol. Nag-request na sila pasayawon daw ka. na. Sayaw? Sunod na. Meron na. Okay. Picture na lang. Happy birthday! Uso na podron ang mga sorpresa, ug sa social media mi patok na. Makaselebrar bisag na ay pandemya, kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Digos Flower Shop lang doon lang.